Usaba man ang pagkaon na turunog. Gipislat naman nuna ni ma. Bawang pa may pamagdalag ang baka siguro. Ipasabsab na. Bitaw. O tara na yan. Hinampa ka ng mga itam ng baka na yan. Sabsab. Sabsab. Sabsab ka ron. Sanduka ka ron. Lamay hindi kining ubod mga agaw na eh. Rami, amos. Nga, isusulti mo. Ah, Aming ubod eh. to all people is very nice. It's very nice. Humas. Ha? Humas na dia. Lag, paundang namin kayo may igulo lagi ni mo. Kaso. Undang na taon pre magabaan kas kanon pre. Ato, usay, ko na taron. For today's video na to, unsa man. Pre bagong tre pre. Kontag ubod saging? Ha? Luto tag ubod saging ba? Ikaw rin kaon na. Kanang kuya kanang wayo kabantay tawa na ni kaon. Baka no na. Kay ibong na ngay mo kanang baka. Iki kaon na. Ano ka mo tuo nga? Nakakaon ako ana kay katong nagluto sa lulo. Subaw gal nakakaon ka kay baka man ka. Umura man ka na kay kuha ka sagingan. Naro ko. Butsuyo? Tara naman gini mo eh. Bawang mo pa to, bago pa ko to gilok ka to kung sagingan kay giprendas kong lolo. Dagko katog saha, sakto to. Kay wag ito matandog. Imo na pong amongon akong sagingan. Mayra ba kay kamo kaon sa mong itik og manok ni? Agumar dyan. Tara, may nag... Sogo, isunod mo ko siya ha. Ang sunod lang mo mo aron. Oo. Sabay sa uso dong. Sabay sa uso. Mata sa litaw. Mata litaw. Sige na, tara kay. Pundoy, okay na mo saging biradoy. Ah, okay Okay ra na kay wa magkawatan nang hirom minimo. Nanghid magtarong. Okay ra. Di pareha sa una ba? Di pa ka sugot ah. Buton ta ka. Bungkag ta na samot mong mata. Ha? Siya. So ko nahayo pa tara sir. Kato, onggoy. Bao gali. Oragutan na siya. Kutan kontra lagi na sa Kadali ra kanya ka pa. Maos ginawa pa ba na pagka pagka oranggutan. Katong Butan. brown og balibo. Ah, Grabe ang bag-aw lang. Napang lamok ay. Lamok. Lamok. Ikang lamuka ka. Pamagasa ka. Tara. Tara kay gutuman ha. potla ra ken. Dingol karon. Ako pa mo papotlon nga ako tagiya saging. Putla na. Ikam kay tagiya di kay mo putol. Ako masagang di tagiyam. Otro. Lihok na mo doy. Dugay man na doy. Kita pa tagiya saging, kita pa patubo. Sige pa ikaglikramo rabe ni layo ar. Uy. Suga rin maninda ka. Ikaw bagay pa mo takos. Ika pa tiya sa Oh. oh. Sana man tawang kay. Amo sa ka magpalit mo yung pagkuanon. Yaba ka? Ito din niya. Dili. Pangayon. Ya, ngini kamo kababay na ayo, kababay. Oh, at tiya pag ito ko. Katurbang manok gitik, kamera mo po naghasol atog dako. Manay mo di mo dagan. Da. Ang problema siya pag itagiya ni saging ha. Sos! Imo pang oo, imong pantok-pantok dia, daler kanan ko ha. Bakit nang sa naman akong sundang ha? Surang sundang kinday ron. Wala. Abtan ta gabi ani ra. Paitan ni tudloan tiguan. Pareha bitaw mo. Magimo mo desisyon ni inyo ha. Sino ka norog? Di ka hinong kauli ra. Usaba man ang pagkaon na turunog. Gipislat naman nuna ni ma. Bawang pa may pamagdalag ang baka siguro. Ipasabsab na. Bitaw. O tara na yan. Hinampa ka ng mga itam ng baka na yan. Sabsab. Sabsab. Sabsab ka ron nga. Sanduka ka ron. Noon kabawag pangitan tilyo gapon. Para ka buhay ay. Ala. Na si Frido po, nakita po to siyang kuha niya. Unggoy niya, oh. Unggoy. We. Pagsyo doy. Ano mo? Dili kinabuhi. Teku ag unod ani. Ubod sa unod saging na. Ibuok. Ano sa nakin? Magkaon na nakin. Inter mo ni. Enter ba? Ay, parehasa may mas kanong baka noon. Doong kita parenos baka. Ikaw, ayaw pa nga mong samua. Kaya ang imong naong murag baka. Alaala nga kay pare kumpay. Suskal. Mura ra siya ubod sa kuno, ubod sa lubi. Muro. Kana gawa gaw. Dili ba? Oy, mga gaon. Wana. Tagod-tagod na. Tanawa. Mura po karne ay. Pagkaon magikan ino.
So basig mo kalit tatagiri ka na ba? Lutuan na ni ba? Kapoy na magtagod. Intiron ti karon. Trabaho na. Ang mo trabaho may muluto. Dali ka ba? Lutuan eh. Uy! Bango na nausama ka! Gusto ka ng sabon? Sabon? Mga agawn. At tumutang asin. Kumutan. Ako mo talaga asin na. Sabat samba ng lutuan eh. Ano ang tiyamba mo? Ha? pre? Karo mo kasuway. Ang sagaran mo ka ni baka. Oh, ga, tanaw ga gyud sana po. Saan naman ano mo pre? Oh. Ikumot? So sige lang, kanay mo na akong kuanong kumuton. Kumutan na. Kamaw ni naon ni Ken. Oh, yun. Unggoy kang dako. Kurot ay. Ozane. So kaning kauna duda gyud ko ani. Primero hungit ate. Buwa yung baba ron. Ang uros tadaan pre? Mga agawn, magluto nako. Ako sa agawn. Bumbay mga agalon. Ang sunod kay laog sa baka. O mga agawn, uso na ron. Ang ko kan last baka sardinas. Muna ko ron uso. Sardinas. Oyster sauce. Agawn patis. Sarap. Agawn. Gini sa mix. Tayo na. Chili mga agawn. Wow! Luto ng ubod mga agawn. Oo, mga agawn. It's time to eating na. Ano pre? Nga gaon. Agawn. Eating na. Eating na. Ayaw mo na kikining sipon naman dyan. Sa mo ka mo higda, mabuka diha. Huwag na rin ito kung luyod eh. O, toga? Grabe, suwa po tayo. Murag patag na skupasan. Nga di yan. Grabe, kitagod po ng sili po doy. Grabe. Oh, purot dito sa kinga na mo. Ugma. Lamig di eh. Manda. Huwag doon tatugutan. Magal, lamig di. Kung lagi mo tanagi na to. Gali ba unsay kuan to? So dali na itlog o sardinas. Buwal gid sa dagat. Parat man. Nagagasi ni, di, kinigikumutan may daan yun. Mayo? Ay, maayo eh. Nausap na sila. Ayan, magapong. Nalisog na rin sagol. Grabe na, ilikay na itong mga sili. Ay, wapos ka nga dyan. Lamay mo kining ubod mga agaw na eh. Rami, amos. Yan, susultin mo. Ah, Laming ubod eh. to all people is very nice. It's very nice. Oh. Nag-amos naman lang ka. Ito lami unta. Hang. Muna na. Hiwa mo sa ninyo sili. Huwag magpakaon di. Ngayon. Sipit nagkaon na ni. Gala idol ni mo eh. Dagang kimo agi ba maana idol man jud. Puti na huwag na ako nagidami ko. Gwapo ka. Wala gingon idol kin, wala giningon. Basta mga daot, idol gina. Pagkahonon man. Ha? Pagkahonon. Basta mo daw daw totok. Man idol. Aliwas mo yan, anas to yo. Ano mo? Oh. Kaliwat ko no. Di ba di no? Dawan na eh. Papas na. Humas. Ha? Humas. na dia. Lagi paundang naman kay Migo lagi nimo. Baso. Undang na taon pre magabaan kas kanon pre.
Lah. Busog na gid eh. Naglikay na kasili lagi. Jam silbi eh. Hari punya suku nga. Wow! Sulit na mga gaon! So shout out kay kon John rin dia, Muntibon. Muntibon. Muntibon naman aron. Muntibon anda siya. Kaya naman. Ha? Inims man siguro ka? Og shoutout lang ko ni JJ Bon Mias. Og ni Ching Klang Klong. Og ni Mariam Ikaw sinim sure. sa Morden. Og ni Jay Goldface. Og ni Alexis Eko. Shoutout ko ni Yariko Irana. Shout out ko sa Ponce family ug sa Hilboy na family. Shout out sa Shimisho driver ug sa Team Manoy sa MAA Davao City ug ni Vic Gombal. Shoutout ni Boss Burkan og ni Yo Delpin. Shoutout ka Glenn Lester Tario og ni Albert Garcia. Noon sa naman ako na. Shout out sa itong mga pinalanggang sharer sa FB gyapon eh. Ariel Monares. Shout out. Awitin G Sabagis. Shout out. Justo na ni Rosalita. Shout out. Ariel Colye Marianito. Shout out. Kenneth Arpay. Shout out. John Francisco Ho. Shout out. Dayan Mendoza Piapi. Shout out. Lijoy Inoy. Shout out. Bibit Lambo. Shout out. Norman Hinubia. Shout out. Jan Sala. Shout out. Gerald Borlado. Shout out. Jan Mateo Generalao. Shout out. Salado Berhil. Shout out. Ardina Calix. Shout out. Ana Lord Aki Pasumala. Sawa pa man siya tao dia. Comment lang mo ko tro. Di ba goy?